ang tanan nato mga binuhat sa Dios. Ano man, tungod na sa sala nga mismo mao'y nahimong babag ug nakaputol sa ato ang relasyon diha sa Dios. So karon, ikaw ako natay sala. Bisan usa lang nakabuk sala ra diha ko na. Usata? Kini sala mas damo pagit nga mapalayo sa Ginoo kay tungod ang silot ani ang pag-antos dito sa impyerno. Yung ng Biblia, ang bayad sa sala kamatayon. Kini kamatayon mo ni ang kamatayon padulong sa impyerno. Ugay ikaw kung naamay sala, ang tanang tao sa kalibutan, iniyon ng Biblia, ang tanan nakasala o nahilayo sa kahimayan sa Diyos. In short, nahilayo ang atong relasyon sa Diyos. So karon, gikinahanglan nga manumbalik ang atong relasyon sa Diyos. Nga naman, kay tungod kung dili ta manumbalik sa Diyos, dito ta sa impyerno padulong. Ang pag-antos silot sa atong sala. Pero gusto sa Diyos nga makauban ka niya sa langit. Ang problema, dili man punta ka ato sa langit kay tungod na ang matay sala. Kaya ang langit, perfecto man nga lugar. Walay sala dito. Dili kasulod ang laga, ang sala. Ugay tungod ikaw ako, naamantay sala, dili punta kasulod dito sa langit. Saktan? So, bisan o sa nang nakabuok, ina, ug sakto na makaadto tag impyerno, ug sakto na dili punta makaadto sa langit. So, karon, ngayon nita, aron masabtan ninyo, aduna rin solusyon sa atong problema sa sala. Dagan maging kay problema sa kalibutan. Apil na din na ato ang kwarta. Diba? Pagkaon,